Walo ka mga balay sa Barangay 23-C Davao City ang nangadanyos human gikuso-kuso sa hangin. Sa pagpanubay sa pag-asa, gitawag nga wind channeling ang miigo sa mong lugar. Ani report ni Argil Relator. Sa baybayon na nakaplagan ang mga atop ni ining pipila ka balay sa Barangay 23-C Davao City. Human gikuso-kuso sa hangin ang ilang lugar. Alas 12:20 sa kadlawon kaganina. Natingala na lang ko na ang akong balay naghuyog na. Tapos pagka mga kuan, nakamata ko, sir, kay tingala ko na kusog na kayong ulan. Kung ulan man siguro niyo na giapilan man gusyag ka ng hangin na kanang murag. Nagtingog siya, sir, ba na nakamata ko pag mata na ako. Nangalupad naman ang scene, sir. Ako mga anak, nahadlok na good, sir. Kay siya na, mga lupad na mi diri na, mga lupad na mi tabangi mi. Kay naman mi sa kwarto, sir. Kadaghanan sa mga residente tulog na at higayon na. Apan nakamata na lang sila tungod sa kakusog sa hangin. Ug sa ilahang paghangad, nahanaw na ang atop sa ilahang balay. Makagawas ta diri, paggawas lagi na ako diri. Natumbahan ko kahoy may panakalikay ko anak. Tungod sa kusog sa hangin sa impact niya. Pinakaapektado ang balay sa mismong purok leader kay gawas sa gilupad nga atop. Nangabasa sab ang video key machine ug computer units. Pipino to ga turo ulan. Tingala man may hangin kusog. Muni nga naganaog mi diri, bitur mi silong. Mayra ginanaog may kay nang lupad naman ang kuan, bitang atop. Tungod sa kakusog sa mihigop nga hangin, nahanaw na kining tibok atop sa second floor ni ining balay. Gani, wala gayud misaler ang coco lumber nga may patungan sa tibok atop kay lagi atong i-check no kung asa na ilang atop dinhi sa ilang bintana ato makita nga daw na relocate ang tibok atop didto na sa ilang silingan ug gani nadanyo sab ang poste sa kuryente kay lagi didto sab nasangit ang ilahang atop. Daw gitiaw-tiawan gayud matud pa sa panahon ang mga residente tungod kay gika na sila nakasinati og sunog, demolisyon ug karon nadanyo sa sab ang ilang mga balay. Busa nanawagan og tabang ang mga apektadong residente. Mga imigtabang, bisag sa silang, kay bisag ginagmay lang, maayo na to sa mua, unta matabangan mi. Nagpahigayon na og taging ang barangay ug CSWDO aron gilayo matagan og ginabang ang mga apektadong residente. Pag-monitor na ko sa mga bayporo, wala may mga casualty nga na-report nila sa ako. Pero dili po na ito ingon matawag yun nga totally na daw good tanan. Kumbaga partially damage lang yun ng mga kuha nila. Kay mga atop raman. Sumala sa pag-asa, gitawag nga wind channeling ang nahitabo. Pag labay sa hangin gikan sa dagat Pasipiko sa taliwala sa duha ka isla, Isla Samal ug Davao. Then tungod kay gitaliwad-an siya duha ka isla, ang hangin barin nanaro or makipot ang ang gidaanan sa hangin og dahay ng may tabo nga convergence, wind convergence nga himo og pagkumpol-kumpol sa hangin or pagkumpol-kumpol sa mga clouds ug nagproduce siya og kusog nga hangin nga naka-apekto sa Barangay 23 along coastal area. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.